What's up mga barkay? So karong gabi mga barkay mamana tauban si Beatmaster. Pare koy! Grabe, first time gini nato makauban siya pare koy nga mamana. Og kauban pa nato iya mga batos-batos, yaro ko tay kuhari. Kunya mao din yung sakyan pare koy. Van sa Tisay Glow. Dili na basta-basta. Grabe mamana naka-van ba. Og kauban pa nato si pare koy Mingoy dire Automatic sure ba lang tilapia ani parumaha. Og naana day mas Malingin Falls pare koy. Diri na mo sila gidala kay maora dyan na madala-dalag pa man na Andrea. Kay war ba po din sila maana og mga lagyo pare koy. Nindot po diri sa Malingin Falls pare koy kay tinaw ka in tubig. Nya nindot ang ambience ba. Og dili pod kayo labong. Og kung i-favor mo laag mo diri sa Malingin Falls pare koy dapat mag-camping jud mo. Kay kaning part nga agianan dangog kay ni siya. Naamang gyud mga lumot ani pare koy. Pero madaramong pod adto pa kas tubig pa ingon. Wag diri pa daw na may adtos ubos pare kay adto may magsugod og saom. Anad man day punis pare kay Beatmaster kay sige man nag-challenge sa lasang. Og diri sugod na magsaom pare kay. Og nisuway daw og saom si Warino kay ganahan ko na siya mo try. Unya dirian hisaom na pud ta. Pero murag water gitugo sa Ginoo nga kakotag isdarong gabi na. Grabe kami nga pare kay one may tilapia diri ay. May pas Gerald o nakapaldo pagbaki. Sige simbakyo. Choplak paldo. Tilapia. Hog ni tawas na dipon may pare kay mingaw kayo. May gani nakakuwag tilapia haluan si pare kay Mingoy diri Naagi mi masabok rang gabi na. Og pilar ba istorya diara luto na. Abhab mga pare kay. Ni ani god. Gani.